Mga ka-viewers, naana po'y atake ang magwawali sa 70 Adventist. May tungod sa pag-ampo sa mga nangamatay, mga kalag sa mga nangamatay. Matud pa niya, wala kuno ni gitudlo sa Biblia. Wala gitudlo ni Kristo o wala pod gitudlo daw sa apostoles. Paminaw no sa nato siya, human ato ning tubagon. Isulti o wala gitudlo. Naay po sa usa ka safety. Nga namahayag siyang post na wala niya suportahe sa pulong sa Ginoo nga mao ang kamaturan. Walay kapitulo og bersikulo. Basahan na to yang post niya. Tinuod nga naay purgatorio, maong ang naa sa purgatorio nagneed na sila sa atong pag-ampo. So, mao na ibakag. Kaya ngano? Mismo si Ginoong Hesus sa iyang pagministeryo wala siya nagtudlo sa mga apostolis nga naay purgatorio o niya ang nangamatay tuwa dito. Wala po nagiwali sa mga apostolis nga naay purgatorio ug ang nangamatay nga tuwa sa purgatorio atong pagadian wala na isulti ug wala gitudlo. Tubagon mga kaigsuonan. Wala ka kabasa sa Old Testament, amigong Alvin. Sumala din sa 2 Macabeo 12:44. Paminaw maayo kay aron masabtan nimo nga naa ikaw ang wala masayod. Akong basahon na, kung wala pa siya magtuo nga ang mga patay mabanhaw, usa unta kabuta nga binuang ug walay kapuslanan ang pag-ampo alang kanila. So dunay mabasa nga pag-ampo sa mga nangamatay. Ingon ka kay wala lang kakabasa. Unya mo konklusyon dayon ka sa Katoliko nga bakak kinsa may bakakon ani ron nga naa may nabasa nga matud pa nimo wala lang kakabasa. Ikaduhang punto, kung langit lag impierno nganong nagpaampo pa man si Judas Macabeo, ang mga kalag nga naa na sa langit dili na kinahanglan ampuan ug labaw na nga dili na kinahanglan ang pag-ampo niadtong mga kalag nga tuwa sa impierno. Apan si Judas Macabeo nag-amot siya og kwarta nga gidala dito sa Jerusalem aron gamiton sa pag-ampo alang sa mga nangamatay. So, doon na di ay mabasa nga iampo ang mga kalag sa mga nangamatay. Kining imong giingon, usalan di ay ni ka gitawag og tumo-tumo og atake sa simbahang Katoliko. Namang ganitay mabasa nga handumon ang mga nangamatay, Sirach City 33. Ang problema sa inyo kay ang inyong Biblia kulang. 66 raman na, samantala ang Katoliko 73 man na. Alkansi mo og 7 ka libro, og diya sa 7 ka libro naa ang pag-ampo sa mga nangamatay. So mao na atong reaksyon tubag. Mayong adlaw kanatong tanan og paki-share mga kaigsuonan.